Sa unang adlaw sa panawagan nga nationwide transport strike, gibutyag sa LTFRB Region 10 nga walay grupo sa mga driver ug operator sa jeep ang misalmot. Sa General Santos City, bisan walay transport strike, nagpahigayon gyapon og libreng sakay ang kapulisan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa unang adlaw sa ginapanawagan nga nationwide transport strike, sa duha ka mga dagkong transport group sa nasod aron batukan ang consolidation of franchise nga matapos karong April 30 gibutyag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 10 kun LTFRB nga wala sila'y na-monitor nga mga grupo sa drivers ug operators sa jeepney nga wala mibiyahe. Kahapon actually may rumor na may ilang grupo na pwede sumali o mag-sympathize sa panawagan ng Piston. Pero kahapon pa lang pinuntahan natin sila and then we talk to them kung ano ba yung mga concerns sila and then we find solutions to their concerns. Sumala ni Cagayan de Oro United Drivers Association Chairman Joel Gabatan nga wala na misalmot pa ang iyang mga kauban sa transport strike tungod sagad kanila nakapakonsolidate na sa kooperatiba o sa usa ka korporasyon. Apan, gibarugan gihapon nila nga dili sila uyon sa franchise consolidation. Padala sa decision sa Manila o sa Kongreso na kita nagsuporta sa Malubilag Piston sa panawagan na dili na ipadayon ang consolidation. Hayag mag-modernization ta, ang consolidation ni atong pipili. O na nga nakahukom nga sa kanyang buntag, wala na lang mo tolay. Samtang sa General Santos City, walay undang ang biyahe sa mga jeepney drivers ug operator taliwala sa gipahigayong nationwide transport strike sa kauluhan. Alang sa mga driver, sayang sabang ilang kitaon sa usa ka adlaw kun dili mo biyahe. Apan bisan pa man niana, naniguro gihapon ang kapulisan sa syudad nga naglusad og libreng sakay alang sa mga pasahero. Gamit ang ilang patrol car, daghan nga mga commuter, labi na mga estudyante o katigulangan ang ilang naserbisyuhan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.